Kining kamatayon, wa gyoy ganahan ani. Lingiyay mong tupad na okay ra ka og mamatay. Okay ra. Lisod eh. Di kita ganahan matay. Mao na karon bitang bag-o, atol ra ba to sa birthday man siguro to nako, na gipatay nga vlogger nga kapitan dito sa Digos. Luoy kayo eh. Vlog-vlog pa siyan, kalit lag buto. Wa na. Wa dangatig pila ka segundos. Wa na. Pidok ng iyang tingog, matay, pusil. Ana ba? Dali ra gyud kaayong kamatayon. Labaw na gyud matud pang Kristo, pamatyon mo mga espada. Ah, kuyawa na, no? Likusan mo sa mga sundao. Punan pa gyud nga mapawong ang adlaw, motipas sa ilang agianan ang mga planeta, ang mga bituon, mga hug na magpaking na mga planeta, mudaguok na mga bungtod, ang dagat, pagkangiluha ka na, no? Baha lang gani ni Tino, mura man gani tag ngilo man gani kay tan-aw ang agi niya, gamay ra kayong porsyon, unsa na kag tibuok na gyud malusno. Lingyay mong tupad na tag moabot na karong gabi, no? Saman, naa ba roy entrance exam or qualifying exam sa ato mga Sisters of Mary, Boys Town o Girls Town? May pagdinalang mo mo take sa exam. Wa may kapuslanan, tapos sa maning kalibutan na. Kawad-an kunog paglaom ang mga tao, makuyapan, kahadlok, nana ba? Pero nindot kayo ang gisulti sa Ginoo, naingon siya diri pag-abot nas katapusan. Inigsugod nagkahitabo ni ining mga butanga, ang iya na aning giadresan, ang iya ng mga sumusunod. Tindog ug hangad kamo kay duol na ang inyong kaluwasan. So kining makalilisang kaayo nga kamatayon, mao di ay ni ang atong kaluwasan kun mituo tas Ginoo. Nya kinsa maning motuo sa Ginoo? Ilingay mong tupad. Ing na tuo ka Ginoo. Mutuo? Basig tuo-tuo ra gyud nang imo. Ang tuo-tuo kana bitang pahimusla nato ang mga maayo sa Ginoo. Mao man ay tuo-tuo. Pahimuslan lang nato ba unsay maayo sa Ginoo sama anang healing. Oh, ganahan kay tana. Sus Lord, motuo jud kong you are the great healer. Ana, ang kanang mga grasya, grasya. Lord, nothing is impossible with your power. Mahatagan ra gyud ko nimo grasya. Ana, gusto kay ta ana kanang mga kalinaw, kalipay. Lord, ana, touch my heart. Ana, ganahan kay ta ana, no? Give me peace of my mind and my heart. Ando tagid ana paminahon. Pero inig-ingos Ginoo, pas-ana ang imong cross, higugmaa ang imong kaaway, pasayloag kapituan kapito ang nakasa nimo, ihatag ang tanan mong katigayunan ngadtos mga kabos. Oh, di na madalo dun, Lord, di na madalo, di na madalo. Pagpakamatay para sa imong gihigugma, Lord, di na sa na madalo. Mao na akong giingon tuo-tuo, pero madawat nato nga ang Ginoo di ay mo'y magbuot sa tanan ug unsay iyang isulti atong tumanon nga malipayon, kana mo'y pagtuo. Mao na diri sa atong unang pagbasa si Daniel. Dili biya to sayon. Nagampo biya sa Ginoo katulos o sa kaadlaw, ipakaon naman hinuon siya sa leon. Nagakamo din magsigig ampo. Sugot mo, igawas yung pultahan. Ang naa dayoy mag-atang diha, pakaon kas leon. Putlan kas imong liog, nganong gasige kag ampo. Gabinuotan intawon Daniel, oy. Wa gito siya magbinuang. Nagtahod siya sa hari. Pero gihimuan man noon siya istoryang bati. Di ba? Daghan ba yan aron sa atong nasod, no? Tungod aning mga politicians nga mga laog kay kwarta, kani mga hangol kay gahom, kusog kay na sila mobutang-butang. Ang atong tinarong nga mga buhat, himuan nilag dautan nga kahulugan. Nya gamiton dayon ang balaod kay kani manggong balaod, mga igsoon, mura sa ni siya og armas. Mura bag kana bang pusil or espada or sa pamay lain, kutsilyo, posporo, ana. Pwede na nimo gamiton aron mahatagag kaayuhan ang usa ka tawo, pwede po na nimong gamiton aron mamatay ang usa ka tawo. Mao sad na ang mahitabo sa atong mga balaod sa simbahan. Hastang balaod sa Ginoo. Pwede mo na gamiton aron mamatay ang imong isig katao. Kadaghas gipang patay sa mga pari sa una. Ito di mga inquisition, mga inana. Ah, sige pa man gani nagkuan karon. Sige pa man gani nagsaway karon. Pangpatay, pinaagis balaod. Adto lang si scientist nga si Galileo Galilei, gi excommunicate man gani ito sa mga Santo Papa sa una kay ang iyang scientific finding ni sukwahi sa baruganan sa simbahan, gi-excommunicate. Ay no, ang pag-abot na ni si kuan ba to, Saint John Paul II, murag nangayo siya pasaylo kay nasayop ang simbahan. Balaod ang basihan. Karon ay naawa ra na sila ang wa kadaog sa eleksyon, pag eleksyon mao'y gipalingkod, ang nakadaog mao'y gitaktak. Pero gibasig balaod. Basig yung balaod. Ana. Sa to'y pangutana ni Senator Marcoleta, itong hearing nila gahapon ba to, the other day ba to? Ingon siya, "Kadungog ko nga si Zaldy Co naa na kuno'y warrant of arrest." Siya ana bitaw. Yang ano man lagi si Martin Romualdez, wa man lagi warrant of arrest nga sila man tong duha mo gimension ni Guteza mo man katoy gibasihan. Diyan na gi-file na. Ana sa. Oh, depende lang lagi na sa balaod. Ana. Mo na, mga igsuon, ang nindot gyud nga balaod mao di ay ang balaod sa gugma. Kay kani manggong balaod sa gugma, matod pa ni Kristo, kung ato ginang sundon, ang tanang balaod sa Ginoo og sa dinhis balaod sa yuta matuman. Matuman yun. Basta sundo nato ang balaod sa gugma. Gilingay mong tupad na tinuod yun kang nahigugma nako. Ingna ba imong tupad? Kanang wa mo lingi, mga yawan o na, nagsimba-simba ra na dinhi pero wa mahigugma. Na wa man mo mulingi. Nga niingon mas Kristo, "Higugmaa ang imong isig katao sama sa imong kaugalingon." Ngano man ka mulingi kuno be? Oh, mao na. Eh, usbag lingi be, usbag lingi. Na tinuod gyud kang nahigugma nako. Ana, kinsang asawaha dinhi nga tinuod yung nahigugma sa ilang bana be? Taas ang kamot. Tinuod gyud ha? Ah, di ba duha ra ka buok ang niisa niya. Dali kay ni ana ang kamot. Ana lag kadiyo tuman ana dayon. Ah, ni ama sa mga banag naong dinhi, kinsa man sa gyud kunong banaha be, moingon dinhi, "Pader, tinuod gyud kong nahigugma sa kong asawa," taas ang kamot. Oh, di ay ni isa, sulirapas matas asawa. Ah, os-os dayon. Oh na. Kana. Bana palanggani na, asawa palanggani na. Samot na gyud atong ingnon, kinsay nahigugma din higyod sa iyang tanan nga isig katao nga tinud-anay, awa na hasta pare, gana na lang. Mao na balaod gyud sa gugma ug makabarog ta nga maisugon panahon na sa pag-atubang sa katapusan sa atong kinabuhi, labi na gyud ng kamatayon. Makabarog ta nga matod pa ni Kristo, "Tindog kamo ug hangad sa langit kay hapit na moabot ang inyong kaluwasan." Kana manggong nahigugma, mga igsuon, ang una gid niya nang hunahunaon ang kaluwasan sa iyang isig katao. God is love. For God so loved the world, He gave us His only Son. O giunsa man ta sa iyang only Son? Giluwas. Kay ang una gyung buhaton sa gugma, mao gyud ang pagluwas sa iyang gihigugma. Di pwede nga ang nahigugma magsigig dagmal sa iyang gihigugma. Mo nang di gid na tinuod nga gugma kung ang ginikanan magsigig latos sa ilang mga anak, magsigig pangasaba sa mga anak, magsigig kontrol sa mga anak. Ni dako na lang mga anak, ni graduate na lag college, ang inahan lang gyapon mo'y magbuot. Ang amahan lang gyapoy magbuot hastas pagpanguyab sa ilang anak, sila'y gabuot kanus ang manguyab, kinsay uyabon, kanus ang magminyo, asa puyo. Ah, grabe ha. Ne, kinsa din ginikanana nga di gyud magbuot sa ilang mga anak og kanus ang manguyab, taas ang ngamon. Ah, kana, congratulations. Ugma, mabdos na ng inyong anak. Ayaw sa pader, ayaw sa pader. High school pa na ako anak, pader. Ah, ay lagi pagbuot. Eh, kamay magbuot. Tudloi lang sila unsaon paghigugma. Nya unsaon man paghigugma? Una, paglikay gyud sa sala. Mao jud nay una. Nya kanang premarital sex, sala man na. Likay, itudlo na sa inyong mga anak nga inyong gihigugma. Ikatulo, ay kaduha di, ikaduha, higugmaa ang makasasala. Ang unaha, higugma ang makasasala. Nya kay kanang imong igsuon, makasasala man na. Kanang imong ginikanan, from time to time, makasala man gid na. Higugmaa na na kanunay. Ana. Unya, ang ikatulong buhat sa gugma, pasaylua ang nagsigig pakasanganha nimo. No na siya gugmang tinud-anay. Unya, ang ikaupat, alagari ang imong gihigugma, service. Ug ang ikalima, lima lay akong hisgutan, pakamatay para sa imong gihigugma. No, na siya gugma. Sa tuy una, unsa to? Likay ang sala. Ang sunod, higugmaa ang makasasala. Pasayloa ang nakasa nimo. Alagari ang imong gihigugma. Kalima, pagpakamatay para sa imong gihigugma. Mangutana ko ninyo, nahigugma mo sa atong parokya? Unsaon man ninyo pag-alagad? Palit og slat. Sus, kana gyud pastilan. Kamaayo gyud ninyo ana. Gilingya imong tupad ina magpakamatay ka para anang slat ni Father. Ina, pakamatay ka para sa slat. Oy, kanindot ana. Ah, karon nanatay ikaduha. Aside sa atong tulo ka slots, naa pa gyud tay Sweet Notes concert. Ah, palit mog ticket kutob karong December 14. So magampo ta nga maayo ang panahon, maayo ang sitwasyon, labi na sa atong mga gipasidunggan nga Sweet Notes couple, si BG og si Charlotte, atong iampo sila. Ah, karon ga concert naman sila dito, sila Lapu-Lapu, karon murag asa na sad to sila. Niya maron sila Cebu, atong iampo maayo ilang sitwasyon. O niya maayo ang panahon. Kaya sige ra barog bagyo-bagyo. Ihatag untas Ginoo nga malingaw ta, makatabang tas parokya, niya labaw sa tanan magkasuod ta isip mga parokyano. Mga online parishioners, di man mo katambong, pwede ra mo mamalit og tickets, niya ihatag lang sa mga makatambong inyong mga kaila, mga kapamilya, kapuso nga di diri duol-duol diya sa Pilipinas nga makaari diri sa atong parokya. Makatabang na mo sa atong parokya. Ang atong ticket sa gold 3,000, niya ang atong ticket sa silver 2,000, ang bronze 1,000, general admission 300. Ah, sus kana palit mo ana. Ang kapader layo man kay ko, ug naa kay kwarta, nahigugma ka simbahan, hala, palit. Unsa may ibaw sa simbahan nimo? Gugma sad nga Dios nun. Iya sa kang tagaan og mga grasya. Kay kining atong concert dili man ni siaw-siaw ra, fundraising kini para sa atong parokya. Daghan kay tag trabahoonon dinhi. Daghan pa kay tag himuonon para paghatag og pasidungog sa Ginoo. Si Daniel nabuhi, gipatakom ang baba sa leon. Pagkaugma, ang hari portigyong lipaya kay sus, buhi day ka Daniel. Og ang kadtong nagsugo nga ipa-iksa si Daniel sa baba sa leon, apil pang ilang mga pamilya, giiksa ngadto, mo'y gipulig iksa, wa pa gani kuno mutugkad sa yuta, giwatas-watas nas mga leon. Unsa man na siya nga teaching? Ayaw gyud dagmali ang imong isig katawo, labi na ginang mga buotan. Mubaos gani ang Ginoo nimo, apil pang imong mga anak, madaot gyud na. Apil pang imong sunod nga generation, madaot gyud na kung magbinuang ka karon. Di man gani ipabinuangas Ginoo ang mga daotan, pasayloon man gani, samot na ginang buotan. Ilas na lang lingi sa imong tupad. Ingna ato gyung unungan sa Father ha, kay buutan ra ba na? Ina ba? Ina, ako lang ni iko ang kuan ba, ako lang ni. Ay jud kog binuangi nga mag-ingon-ingon mo wa mo'y kwarta kay di mo mosuporta sa atong slot o kaning concert, nya naa di kay kwarta, oh, pantay lang jud ka diha.